Guys, nagluto day ko og munggos. Kuwaha baya sa kana ang chicharon nga halang. Then mana man ni siya glata guys, ako na lang gigisal. Kataod-taod man ni hapon. Ayog lakaw bi kay mo eat karon igluto aring munggos. Aw luto no na nagkuan na rin ba magtimpla. Ha? Ungo. Asa man na ungo? Timplahan. Sa maron. Oh. Naitaw. Nampet ang lola. Pikas ang balay. What was ay bitsin? Pagkakasa bitsin ang mga tawhana. Oy. Kasarang itong bitsin. Ay, shush, mabalaw, tagpangita, guys. Ayos ang lusot. Ha? Kari, ayos sa, kari. Unya na. Lagana ng kuan. Nga akong bana guys, buutan kay siya guys kay na ano, nang guwasing siya guys. Oh. Salamat pa kay mo kung tabangan ha. Okay. Sige. Tama lihok yun. Ari guys, mangwas-was na di ay ko. Kapili na. Patadaan sa bato eh. Iyabod. Parang ay butang mo ilaswas. Iyabod ya, ibobod ya. Ano sa ato pagi ka dito?
Pero hanggang sa inaswasan ng mga diha para makatingog ko yung mga pangkuhan.